na ako sa amin, boys. Guys. Hindi po ako pwede magluto tagkuan, guys. Pansit with matching tinapay. Ato sa kanon una ang lamas. Ato sa hugasan unang kanha. Ay karon na. May hugasi sa gala, may. May hugasi sa. Nagluto ka sa pansit, guys. Ate, wala ka naglugumit, ha? Wala na naglugumit. May dagan, Nay, ito na. Si Mimi pa ito. Panakot natin, guys, is ahos and sibuyas bombay. And tinapa and pansit. Tinapay almusal, walang halong kimikal. Isa, 5. Pansit. Pansit, dahil nalagyan ng pansit. Diyan mo nilagay dong. Sa'yo, sudan dito, Noy. Nagkanito na ka pa. Hindi kasi salin ka lang ba? Tama niya sa pinjudy eh. Agjuti ka, Noy. Karon. Ano? Bawal lawa. Laro kayo. Ha? Mabawag lang lang sa. Hindi ko magdurot. Mime, kasi saan ka lang ba? Kuya! Let's cook the pancit, guys, and with matching tinapas. And so very kuan ang aming balay is a very noisy because I knew and sound effect and and I don't know kalungkutang di ka ibigin. Sa magudad let's eat the pancit with matching tinapay. I don't know. Nanami diri, guys. Nanay kalha diri, guys. O nabutang ng kalha. Huwag sa nyo bali-balihon, guys. Basta bari. Nanay natambakan na diri, guys, sa yuta. And so very dirty pa kasi. Wala pa kaming kitchen. So I don't know. I'm so very wala pa tayong stand, guys. So ang aking parcel na stand hindi nag-aabot. And guys, so magluto tag pansit, guys. Magluto tag pansit, guys. Kantal is and ito na hon luto, guys. Dili na siya gasanay. Tanot siya, no? Nanatay kalha dili, tas ang hinaling wala nagsiga. Magkuhan ta, guys. Luto ta, guys. Buhay. Halisa. Bye-bye sa pinyog, be. Uy, ako na sipon. Pasigaw na to, guys, para maluto, guys. Kaya so very gutom na talaga kasi magtutuwag na. Wala pa kaming paniod to. Si tatay nagpanday-panday. Si Manoy nakauli na si Manoy. You can't luto in the fish dog.
Ako naghakot beda ni sa paniyuta na ginina. Nay, di ba nay? Ako naghakot sa yuta na ni ganina. Guys, and the kalha is para mainit siya guys, para di siya magkuan. You don't know. You can't tell, you can't watch the video. Grong grammar. Hindi ako marunong mag-English pasensya. Pilas na mong iso na ang tatay de. Ano? Walo na sila. Pag-ibig na sila. Luwa wala din na apil. Ila to ang kuno tong Jimmy Rubilian ila to. Abis. Sa abis. Ba uno Pag-ibig na sila dapat. Ito. Ingon ka sila, I don't know. Kaya ka lang, yes lang. They can tell us, magtawag daw ito nga number para kung kuan, Ano talisayan mo to? kung saan na missing, di saan na missing. You can cook the fish, guys. And fish is a very, very, very zen bog now. Lahat na. Wala. Ate sa painitan ang kala, guys, para dili siya magkuan, pilit alert. Well, maybe. Dili na siya hugasan na yan. Wala. Ano playo dua? Wala ni, wala yun. Mara ni? Ano ito pumot ng gatag mo? Bigyan ako. Nahalin? Wala pa. Pila to ah. Ulo. Pudar tiro to. Marisa. Pudar tiro. 150 ra lagi kalula. Ay 130. 50 to buglo. 130 ra lagi kang lula lagi. 130 ah. Gay. Pangitan mo kasi mo. Ulit na ko ba? You can't. Kuha na guys. Maglulod na tag-awil guys. Dito sa tag-awil guys para kuha dyan siya. Malunggay pandesal. Hey! Malunggay pandesal. Isa siyo. Lami kayo. Nah, dia ni mau buang kahoy na ni Nay. So very scared guys because the tree is not down, come down. Look at me. Cara kayak gue sendiri. Ini na ildi na may komentay na may kanyo may mga tao dito ulok kay lagi ni. Sige na lang na nais ko tilo para di makita. Ipus-pus sa dalaw. Di na kailangan. You can push your... Bakit ko naman i-force? Hindi naman niya ako pina-force. Pina-force ni Mimi. Ni Mimi guys. I don't know. Don't force it out. I don't know. It's me. Kali, sipit ako gamito na.
Hilamon kaya na akong kala guys na og init na ba siya? Nainit na ka ni Nay? Nay? Sabi ni Nanay, init na daw eh. Bread tong guys. Oh my god. Super scary. Quite a mantika. In the oil. Oh no. Oh. I can clean the house of my grandma in a Saturday. So you know, incoming the hours Fiesta in April 24 and 25. Coming. Malunggay, pandisan, isang chemical isa singko, lamig kayo, yo. And pagkatapos ng fish guys, nating niluluto, ating isusunod naman ang pansay with matching kinapa with panakart. Sino magseryoso dahil sa kuwan ba? Hindi pang gusto na. Di natin naobtanan din. Si ati Aura na. Pero ati Kra. Malunggan. Kuya Jel! Paangit! Sunod lang. Ay, pagbalihan tama sa dili pa siya makuhan. Wala ba, di bali? Isa, sisog kita ko ninyo guys. Let's talk to me. Let's talk to me and let's agoy. Look at me. Let's go. Okay, magluto na po dahil yung pansit guys. Guys. Ano pa siya naluto na ita? Paano na? Hindi pa kadagdag. Okay ra, dili na ibugasan? Sirilo na akong gipaluto guys. Sige, hilamitan ko. Siya sa nagluto karon. Abri ng tinapa. Lunurin na ni Kuan panakot. Taklobi na diha. Ha? Taklobi. Lunod na to ang ahos. Idungan na. Ayun. Matik pa. And sunod ang bombay. Na ang pansit guys, nabriyan na siya. May na siya tulutuon karon. Nabot nga na to sa tubig ang kalha. Kumuritas. Ato na nilunod guys, kaya nagbukal na tong kuan, ininit nga nagsuwak-suwak sa kalha. Kabul kay siya guys. Unom. Ito na ning kurawon guys para maluto na niya kay gutom na apit na alaw na. Alaw na apit alaw na. PKO on 17 AM. Wow, kinsa kani nga PKO mo ni ate? Tilawan na to guys, kita may kusinira. Hi guys.
Dragon. Hi guys, ato na yung wason guys kay naluto na. Uy, Diyos ko Lord na ba? Ito na niya wason guys. Luto na. Nagbasad ko eh. Magsabot na sila kay init. Mga to sudan sa paniog to guys. Do pansit. Si Reluna ang nagluto. Ito na ka, boy. Nga na. Alan. Luto na ka, anay? Wala pa na. Mo pa na nag-warm. Nagluto ko pagkutro. Sige po, pagkain si tatay! Kaya pabiti ko ba sa amin? Hala mo dali mo mga un. Ano to guys. Guys, nagturap guys. Walay bangkyo dyan. Wala pa mong bangko na kuman kay gigamit pa nila. Sige na mo, dali na. Sa katrina ko guys. Alam yan sa baw. Katrina ko, kiluto. Oh, pinito! Totoo na! Ako, sako eh. Ako, palit. Hi guys, may hapon ngayon guys. Pagsaking mo ni Reluna og balas kay kuanan ni alat ang CR. Iyang pailan. Ready ako bangon na. Ito na. Mag-live ka na ay? Mag-live na ay? Awa diya. Live na ba? Gano'n ka sa ako nang. Ano naman eh. Noy, pila ka sa ako, Noy!
Yan daw. 5. Siya lang, siya lang ko. Kagisa, hindi pa yung dito lang, ha? Kaya lang. Kaya balas. Kaya. Ako na sabi. Ako di. Kapil na yuta. Ano ba? Kaya. Ako na lang. Siya na lang gulang na eh. Pila na nakasako, boy? Pila na nakasako? Hello? Talay ko lang. Pagkapa-agyap. Siya na lang. Mura man yung sako mo. Gamit. Ah, wala ko plito day. Ha? Ako ba? 5 uy. Tulo naman to dito. Tulo. Pat. Isa lagi. Ay, kapat eh. What? Ay, ay. Ay. Hindi, kapit ko lang. Okay, sayang lang. Balas, oh. Wala. Nag-live ka lang? Video. Oh. Wala ka live sa video. Kanang pagkakandusa nga. Ako bitaw di ka. Pwede na. Okay. Sabi na para dito.
Iso na sa ako pag na. Yan lang. So, na lang. Sino yung grabas? Yan ang kapis. Hindi. Trabaho na nila ng CR, guys. Yung wala niya kawala iyang kuan. Sigarilyo sa baba. Hanggang pala ko lang tayo. Ako na yung plano, guys. Basta di siya makasigarilyo. Sigarilyo mo na dala, plano. Awan itong buwan na haputanan na sa lublak ni Nay. Kaya ko tanan. Dito nga dito. Yung butol? Rita. Hindi ko sana dyan naligay. Asa tira na dana lang? Idurog na dana hakuton. Ang nakibuta ako kung nakitsunod. Lala, kilid. Nay, pwede dulu kita nih. Untuk bunang ko deh. Ada, kita araw. Lego. Kapil.
Ada apa? Hah? Ada apa? Si Papa? Nato bisita guys. Bertang ka na? Nasi padoy guys. Dia ada Oh, kabilia lang. Aman. Oh, itu. Aman buto tayo. Kabilia. Tadi apa kita ah? Buto na daan. Uy, wala na, uy. Apa itu? Taas kayo. Isa mo, dadali ni tiro. Ay, gino, kunin lang. Ay, mana sino lang kuang nani? Masih dagang. Oh, kubilyo? Ha? Kasi ano din? Penting. Tanggapin kita. Aduh, mati chika. Sasabahin sa aking kamay. Magkano? Ikaw siya na ba na? Gabi naman guys, sugyundangan na ni Alan. Naman tanong sa hapon. So wala niya na human tao ng likurat. Wala na niya na human na. Kaya nagabinan. Magtrabaho pa mag-utsira dito sa akuan. Yan na nang likuran ba. Yan sa ni. Kuha niya ang mga simento nga na tulog. Kung nagdukot o na magahi. Salamat ma'am from USA. Salamat from USA sa mga blessing. Pitagid naman ng CR. Good job. Lah, sayang ang siminto eh. Tulog mo muna siya. Sige lang, bawal mo isip na eh. Agay, ang galon na ano. Igas ang galon. Walang, galon lang. Bira lang. Ayo pagtanga. Tingnan ko lang. Timing guys kaya niaga kapag ang tubig. Ay, tabunin na na. Dami. Saan? Di maklang. Klaro na siya upuan ba? Danas sa gila yung upuan na yun. Kwatong baldi lang gato sa bligan, tubig lang. Anong hindi? Kawas?
Banuwasan na ni Alan guys.